Mga unta, abi ni mo nakipag-negotiate ko sa langaw pero ang langaw dili makipag-negotiate na ho. So, mga unta na ako'y bag-o ning nilungag o kanon dajon na ay koy isda katong isda gyapon sobra kay usa man to duha man to ka isda nga tag-as. Dajon ako ang gihiwa og katunga dajon ang ako ang on the wings of love nga adobo. Kay para lami kaadyo ang ato ang kaon adya. Wa na ho paugahi og kanang kuan sauce kay para lami. Sayang pa ba? Kung naamoy madungog nga zzz, ako ang mga best friend na nga langaw. Ang gusto na nila mo, join natin. Og naapo ko'y kape. Oh, naraisda na biyo. Ako aman yung gibutang sa microwave para ma-init-init siya ba? Mga unta. Lord, salamat sa grasya. Lord, salamat sa blessings. Salamat sa kontra pa. Salamat sa Lord, salamat sa mga may follow na ako. Salamat sa pagkaon, Lord. Thank you so much. Thank you. Ang langaw ba? Ako amang pungsa kay nang abri magkukubinta na ganihan lagi. So kay gusto lagi ko kanang naikuan ba kay wa ka hangin. Ano din silang tanan. But anyway, ang manok. Ang ako ang on the wings of love. Gilata jud na siya para makaon jud na siya tanan. As in libe, kaon. Pagdali pod, mana. Kaya ko na pod. Dili na makita tong comment. Nangutana og followers siya na sa ko ang main account. Follow po siya na aning second account na ko. Nangutana siya og close ba mi sa ako ang mga stepchildren. Kay naman ko stepchildren katong sa akong ex. Kaya mo so eh. So, close ba mi? Yes, be close me. Mainly, sa ko ang stepdaughter, kami mo isigil istorya. Okay. Ako ang stepson ka. Sa army man to. Manang, kami magkanon yung istorya. Close to me. Hidako mo sila na, ho? Manang, para nila. Ila ka di kong stepmom. Close ganit mi silang mama. Magkita mi silang mama sa karsada, magakos mi duha. Sa tinuod lang, no? Sa mga mawa mahibaw, dili na may istorya sa papa sa mga bata. Pero, dako di ko pasalamat ni Jack. Grateful di ko sa kong ex. Kaya, kung dili pa gumikan ni Jack, siyempre, wa diha ko diri sa UK. No. Grateful di ko. Pero kung sa may tabo, grateful juga sa akong ex. Kay, itagaan ba siya ako ni Jok nindot nga life dito sa UK. Muna, salamat ko. Kay ba ako delete na ng ex ngayon, ani no? Pero mauni man ni akong story. Kakita ka sa langaw? Na, mauni akong story. Ako po, dili ko bitter nga tao. Nga once mahuman mag-move on, na dyan, always grateful dyan ko sa tanan. Wala siguro at peace ko. Di ko mag-hold a grudge. Kanina ko ganahan ni mo, di ko matagad ni mo. Like, pero di ko mag-hold a grudge. Pero dili na ko. Part ways na ta. Mura. Ano. Nga, ang tabi. Amping mo kanunay ha. Mahinaot kung nagkakaon mo gatanawan niyo, okay? Amping mo.